adlaw sa tanan. Salamat sa Ginoo sa iyahang pagkamaayo sa ang kinabuhi nga kita gitagaan yag higayon, no, nga makasimba kaniya, makadaig kaniya, makahatag og himaya kaniya na og nalipay ko, no, nga ato ang mga kaigsonan nga ato mga niaging bulan, no, tungod sa restriction, wala pero karon luwag-luwaga na. So salamat sa matag usa, no, nga aniya karon diri physical. Okay. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, even sa mga katawhan sa Ginoo diya sa online. Salamat kay kamo, no, ni hatag gayog higayon, no, nga musimba sa Dios og maminaw sa iyahang pulong. Nagyapon kita, no, sa ato ang series sa Hebrews og sa di pa ko magsugod, magaampo kita sa Ginoo. Daghang salamat Ginoong Dios sa imuhang grasya ug kaluoy kanamo. Ikaw ang amuang pasidunggan karon sa amuang pagpaminaw sa imuhang pulong. Kami og kasing-kasing nga adunay pagtuman niini. O pasabta kami o Dios pinagi sa imong balang espiritu kay kini o Dios essential gayud sa amuang kinabuhi. O ako mga pag-ampo nga ikaw magapanglihok sa matag usa kanamo ug ikaw ang mahimaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Ato ang pagabasahon karon ang Hebrews chapter 8. Karon ang tumong niining tanan namong gisulti mao kini. Aduna kita niining labawng pangulong pari nga naglingkod sa tuo sa trono sa halangdon didto sa kalangitan. Usa ka alagad sulod sa dapit nga balaan ug sa tinuod nga tabernakulo nga gipatindog sa Ginoo og dili sa tao. Kay ang matag labawng pangulong pari gitudlo man aron sa halad og mga gasa og mga halad nga inihaw. Tungod niana kinahanglan nga ang maong pari usab adunay iyang ihalad. Karon kun siya ania pa sa yuta, dili gayud unta siya mahimong pari. Kay dinhi sa yuta aduna may mga pari nga naghalad og mga gasa sumala sa balaod. Nagalagad sila sa hulagway ug anino sa langit nung dapit nga balaan kay sa dihang hapit na si Moises magpatindog sa tabernakulo, gitugon siya sa Dios nga nag-ingon, "Tan-awa nga ang tanan himuon nimo sumala sa sumbanan nga gipakita kanimo didto sa bukid." Apan karon si Kristo nakaangkon og usa ka pagpangalagad nga labaw ka maayo kaysa daan, sama nga ang kasabutan nga iyang gipataliwad-an labaw nga maayo kay nahimo man kini pinasikad sa labaw pa kamaayong saad. Kay kun kadtong unang kasabutan walay apan, wala untay kahigayunan alang sa ikaduha. Apan kay nakita man sa Dios nga sila may apan, siya nag-ingon. Apan kay nakita man sa Dios nga sila may apan, siya nag-ingon, maabot ang mga adlaw. Nag-ingon ang Ginoo nga himuon nako ang usa ka bag-ong kasabutan uban sa panimalay ni Israel ug sa panimalay ni Juda. Dili sama sa kasabutan akong gihimo uban sa ilang katigulangan ni adtong adlaw nga gikuptan nako sila sa kamot aron sa pagdala kanila gawa sa yuta sa Ehipto. Kay wala sila nagmatinumanon sa akong kasabutan. Busa wala ako manumbalin kanila
nagingon ang Ginoo. Kay mao kini ang kasabutan nga akong himuon uban sa balay ni Israel. Human ni adtong adlaw nagingon ang Ginoo, ibutang nako ang akong mga balaod sulod sa ilang salabutan. Isulat nako kini diya sa ilang kasing-kasing ug ako mahimo nga ilang Dios ug sila mahimo nga akong katawhan. Ug ang matag usa kanila dili na magtudlo pa sa iyang isikataw o ang matag usa pa sa iyang igsuon nga magingon, ilha ang Ginoo kay ang tanan nakaila man unya kanako sukad sa labing gamay kanila hangtod sa labing dako. Kay ako maluluyon sa ilang kalapasan ug ang ilang kasalanan dili na nako hinumduman. Sa iyang paghisgot sa bagong kasabutan, giisip niya ang una, ingon nga karaan na, ug bisan unsa nga karaan ug tigulang na, hapit ng mahanaw. Mo kana ang teksto nga tagaan nato pagtagad karong taknaa, usa ka chapter. Okay, so brace yourself kay kanisa nga wali, no? Dako gid kayo kini siya og kana yung impact, no? Kanato kung kita gid maminaw og hatagan nato pagtagad kay personally sa ko ang pagtuon ni na-amaze ko sa pulong sa Dios, no? Sa iyang pagkalabing gamhanan sa tuang kinabuhi. Kani isip introduction, inyo baning hinumduman nga mga butang? Unsay unang cellphone nga inyong nagunitan sa inyong kinabuhi? Kadtong mga Gen Z dere or katong mga sunod sa millennials, medyo wala na mo kagunit ini. Ako isip millennial, ang unang cellphone nga ako nagunitan kini 5110. Na-amaze kay ko kay, di ba? Na ay hatag kag mensahe, no, sa layong dapit pinaagi lang sa text sa una. Og naana siya game nga Snake, no, nga imo nga nananaon og gi-upgrade na siya, giwala na sa antena o gibutangan na siya sa kanabit tong na mga yuhay nga butangan kung kumutext mo siga-siga mo rag Christmas light. Ang uban gaila ikwintas. Okay? So munang pinaka-choy sa unang panahon. Okay, abot lang sa inyo ha kung inyo ba nang nabuhat katong nakarelate. Salamat, katong wala, i-research na lang. Okay? Okay, 3310. Amazing, you know? Ang technology. Kidaghantag mga memories ani nga cellphone o di ba? Nganong wala naman nato ni sila gamita karon. Kaya nga ang purpose makatawag og text. Nga naman because naanay bag-o nga technology nga ang cellphone pwede na mahimong, di ba? Makatanan na kag Netflix, mahimo ng navigation system na nay Waze, ang sa ka-cellphone na nay relo, alarm, di po siya alarm clock yapon, pero di ba daghan na kang mabuhat, no, sa kanang gadget karon nga nasimuhang mga kamot. Pero kani sila mo'y nag-fave, no, kanang sa way or nagplaster aron kining mga technology maangkon. No? So, mga kaigsunan, no, na ay mga butang, no, sa atong kinabuhi, no, nga gaka-obsolete gid siya, no? Gakawala gid siya. Could be fashion, it could be mga butang nasa imo karon, mga TV, sakyanan naguban pa kay ka-update perminti, no? Na ay ginatawag nga upgrade perminti. Pero naay usa ka butang nga dili gayud, no, mahimong updated. Always gid siya relevant sa tuang kinabuhi o dili gid siya mausab. Unsa man na nga butang? Walay-lain mga kaigsunan mo kani siya ang pulong sa Dios. Okay? Kani siya relevant sa bisan unsang generation o applicable gid ang iya mga prinsipyo sa tuang kinabuhi. Busa hatagan ginato ni pagtagad ang pulong sa Dios. O katong wala nakabalo, ang Biblia adunay karaang kasabutan ug bag-ong kasabutan. Old and New Testament. Now, na mga uban nag-ingon nga,
mag-comment ba nga, dili kay ko ganahan og Old Testament kay kani magong Old Testament kay mura manggug ang Ginoo kay kuan, grabe ka kuan ba, harsh. No? New Testament ra ko kay God is love, mura ganahan ko aning New Testament no kay God is love, full of grace. Dito sa old kay murag kuan man, murag judgment and fire and brimstone man dadto gipangsunog, no, usa ka syudad, gikangker guban pa. Pero mga kaigsoona no, kaning Old and New Testament is really connected sa matag sa kanyud usag-usa. Dili nimo ma-appreciate ang kinatibukan sa New Testament kung dili nimo no basugakod or ma-appreciate ang Old Testament. Busa mga kaigsunan, kinahanglan ginato ni siya sorbihon karon. So natay survey, Old and New Testament survey, pero brief lang kayo. Pinagi sa katong teksto nga ato ang gibasa. Okay? Ako kining gitituluhan ang tigpagtunga sa mas maayo o bag-ong kasabutan. Okay? I'm talking sa New Testament, but we need to understand, no? In order to appreciate the New Testament, we must know first unsay purpose sa Old Testament. So, sige, sugdan na nato. Okay, sa verse 1, okay, atong isgutan sa ang karaang kasabutan. Okay, unsa mang purpose katuyuan nganong naa maning karaang kasabutan. Now, sa kining ginatawag nga explain sa nato unsa ning ginatawag nga covenant or kasabutan kay para ma-appreciate nato ang wali karong taknaa. So sa Merriam-Webster ingon siya for a formal and serious agreement or promise, a covenant with God, the covenant of marriage. So kani siya usa ka seryoso nga agreement or pakigsaad sa matag usa. Okay? Nga dili ni siya kanang saad-saad lang kundi seryoso o ang matag usa is kinahanglan ginya buhaton ang kaning covenant or kasabutan or pakigsaad nga iyahang bungat sa kaning yang kapikas no kung sa kanang marriage. So this is a serious agreement. So okay, and then involve ana a formal written agreement between two or more people in business or country. So muna kanang naibita kanang mga rentals, di ba, na agreement nga muning buhaton o ikaw po nga nagrenta mo puni mong buhaton. So to formalize, kinahanglan ay pirma. So, obliged ta nga mo mubuhat gayud, no? So unsay ginakasulat ni ana nga kasabutan. Kung naay usa nga dili mo tuman, unsa may buhaton? Adunay silot, adunay implementation no nga na-revoke no ang usa ka kanang kasabutan. Okay? Or naiyahang nalapas ang kanang ginatawag nga kasabutan. So muna nga karon hisgutan nato ning kasabutan when it comes sa Old Testament. Sa Exodus 24 verse 6 ingon diri, gikuha ni Moses ang katunga sa dugo o gibutang niya kini sa mga planggana o gisablig niya ang katunga sa dugo ngadto sa halaran. No, kini gibasa ni Moises no ang nakasulat sa kanang covenant no katong mga laws yang gibasa before sa Israel sa katawhan o isip to formalize nga ang kasabutan okay nga kanabit tong gi-ratify no or gi-authenticate kinahanglan adunay dugo nga moawas no naay animal or mananap nga pagapikason ang dugo moawas o ang gibuhat ni Moises ang katunga sa dugo gisablig sa halaran. Okay? And then, ang matod po diri sa verse 7, ingon diri, o gikuha niya ang basahon sa kasabutan, o gibasa niya kini diya sa pagdungog sa katawan sila miingon. So naanay ginatawag nga ni pledge ang katawan, ang tanang gisulti sa Ginoo, among buhaton, o matinumanon kami. So, nipirma po sila, okay? Kana siya nga pagbungat, no? It's a pledge. And unsa na yung gibuhat ni Moises, sa verse 8, ingon siya diri, no nga,
Gikuha ni Moises ang dugo o gisablig niya kini ngadto sa katawan og miingon, "Tan-awa ang dugo sa kasabutan, gibuhat sa Ginoo uban kaninyo. Sumala nining tanang mga pulong." So, sa Old Testament, no, klaro kayo nga to ratify, to formalize the agreement, the promises, o ang matagusa is obliged to do it. Nga, and to really kanabitong serious no nga iyag yung pagabuhaton is naagyoy dugo nga is muawas. That's the ratification, authentication that this is now the covenant. Go na. Go signal. Green na ang light. Okay, go. So muna siya ang significance sa kanang covenant no diha sa Old Testament. Now karon kinalaton si masabtan kay moadto man ta sa New Covenant ug naay similar sa kanang parehas sa ani nga nahitabo. Okay? Now atong sabton no sa diyang gihimo sa Dios kining covenant or kaning mga laws o mga balaod, wala niya ni gihimo aron ang Israel kani tawag maluwas. Dili ni siya pamaagi sa Ginoo nga okay, muna imong buhata, kung inyo ning buhaton, maluwas mo. Dili man na siya maogyod ang tumong nganong naaning kasabutan. Kay klaro kayo diya sa Deuteronomy 26:18, ug ang Ginoo nagsulti nining adlaw kamo mao ang katawan alang kaniya. Sumala sa iyang isaad kaninyo. Nga kinahanglan magtuman kamo sa tanan niyang sugo. No dili niya kani siya nga kasabutan or mga laws gihimo aron ang tao aduna lugar step by step nga pagabuhaton no mga Israelites nga kung ako ning buhaton maluwas ko. Kay muna siya ang concept no nga ang kanadang Old Testament mo daw na siya nga ang kaluwasan pinagi sa works. Kanadang New Testament is kaluwasan siya pinagi by grace. Igsoon, that's kana siya kanang mali na siya nga pangnuna sa ginatawag nga Old Testament. Kay basically gihatag no ang kasabutan ang mga balaod after gi-redeem sa Ginoo ang Israel sa Egypt. It's a picture also of spiritual redemption. No? Meaning nga sa ilahang pagtuman it is an exercise of faith. No, they are saved by faith that just like si ilahang ancestor nga si Abraham, no? Klaro kayo nga si Abraham gimatarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo ug ang iyang pagtuo ni manifest sa iyahang mga buhat. So kanidi ay pagtuman sa Israel sa mga covenant, mga kinatawag na ceremonial law, civil law, o sa pagkaning moral law. It is a manifestation of a true faith. It is a manifestation that their faith is genuine because nituman man naamay bunga sa ilahang pagto. The same ramang gyapon no sa tua karon sa kanina under sa New Covenant. Okay, gibuhat na sa Ginoo no kaning mga balaod aron mapakita no sa ubang mga nasod nga kani iyang katawan pinasahi ug makita no ug ang iyang himaya pinaagi sa iyahang katawan no kay ang iyang katawan ni reflect man no ang iyang glory sa ilahang kinabuhi. So muna no ang importance no sa Old Testament no kaning covenant para masabtan nato ni siya. Now of course no Old Testament nganong naamay New Testament, so therefore na kaning ginatawag nga Old Covenant dili ni siya ginatawag nga pang forever. Okay, wala isagay naa siya ginatawag nga purpose because mo give way ni siya sa New Covenant. Muna nga na question nga kinahanglan to tubagon karon nganong kinahanglang matapos ang karaang kasabutan. Nganong matapos man gid siya? Nganong kinahanglan man siya mo dissolve? Okay? Ang unang rason ani makita nato sa Hebrews 1-5 o 8:1-5. Tungod ang karaang kasabutan kopya
og anino sa realidad. Kopya og anino sa realidad. Now, di ba, kanang picture, yes, makaingon ka nga, yes, basta po, picture sa Boracay. Okay, makaingon ta nga, kana ang Boracay. Pero, sa tinuod, dili gina siya mao ang Boracay, ka ang realidad is tuwag dadto ato sa kadadto sa Visayas, no, sa Bacolod, makita gini mo aktual. Pero naay picture, no? So, anino, di ba? Kung makita ka sa kong anino, makaingon ka nga, yes, ako nang anino, pero dili gina ako. Reflection siya or manifestation sa reality. So, ang purpose di ay, aning Old Testament is a copy and a shadow of the reality. Now, atong sugdan ni siya. Karon ang tumong nining tanan namong gisulti mo kini. Aduna kitay nining labawng pangulong pari. So imagine kaning Book of Hebrews gisulat ni siya sa mga Hudiyo. Okay? Muna nga medyo gi-struggle ta og sabot kay ang atong mindset, ang atong worldview, mga Gentiles man ta, no? Muna nga in order for us to understand Hebrews kinahanglan magsulob kita kalo ang atong antipara, isulob na to nga matan-aw na to ang Book of Hebrews sa kanang Jewish nga context. Now, sabto na to no nga kaning preacher sa Hebrews is this. Iyang gisgutan nga si Kristo ang labaw sa tanan, di ba? Siya dapat at paminawon. Labaw siya sa mga anghel, labaw siya kang Moses o sa verse I think kanang 7 or 5, sa chapter, nga 5, 6, 7, 10, nagisgot siya nga si Kristo is labawng pangulong pari. Ubay-ubay nga mga chapters nga gihatagan og panahon sa preacher pag-emphasize kining gitawag si Kristo labawng pangulong pari. So muna ni karon lugar ang sa kuan pamuni iyang main idea. Aduna kitay labawng pangulong pari. O kani nga Pangulong Pari is nga naglingkod sa tuo, sa trono, sa halangdon dito sa kalangitan. So dili ni siya sama nining mga pari nga naa sa kalibutan, no, nga kanang ginatawag nga kanunay nga naga halad og mga halad alang sa ilang sala og sala sa ilang sa katawhan. Pero kani nga Pangulong Pari is kanang word nga naglingkod is human na. Na-accomplish na niya ang redemption. Ang halad nga once and for all, human na. Muna nga, naglingkod na siya. Okay, because it is accomplished. And kaning Pangulong Pari is, kana pong naglingkod sa to is, kani siya is, nagpakita nga siya, labing gamhanan, nasa'y authority, nasa'y dominion, sa tanan. So imagine nimo no kung naa ka sa ani nga kongregasyon nga masabtan nimo nga kani akong Pangulong Pari, mas nindot pamanday ni siya sa kaning pari nga akong gi-admire diri sa kalibutan nga katong kaning Pangulong Pari nga mao si Jesus na dito sa trono sa Dios og nasabtan pa nato sa mga niaging mapagwali nga kaning Pangulong Pari kanunay nagaampo kanimo. Kanunay nagapangaliya kanimo nga ikaw mulahutay og makadawat gayud sa gisaad sa Dios sa imuhang kinabuhi. And then sa verse 2, usa ka alagad sulod sa dapit nga balaan. Remember this word, tinuod nga tabernakulo. This is the real thing. Muni siya ang tinuod gayud. Katong mga paghalad, katong mga ginahimo sa mga pari no sa templo, that is just a reflection, no? Kopya lamang kato sa tinuod nga nahitabo dito no sa gingharian sa Dios, sa tinuod nga tabernakulo sa gingharian sa Ginoo. Now, kaning Pangulong Pari matod pa diri sa verse 3 aduna say gihalad. O nasabtan nato nga ang yang gihalad is dili lang kaning basta-basta nga halad, kundi iya mismong kinabuhi. Iya mismong kinabuhi nga putli, walay sala, isip, mahimong bayad.
no? Sa mga sa katawan sa Dios sa ilang sala aron sila mahimong matarong atubangan sa Ginoo. Okay? And nandi karon ang sunod nga mga verses sa verse 4 karon kung siya aniya pa sa yuta dili gayud unta siya mahimong pari kay dinhi sa yuta aduna may mga pari nga naghalad og mga gasa sumala sa balaod. So kining mga kaning pag-worship nila sa temple, okay, these are all temporary. You know, Christ is, ang iyang pag-priesthood is forever. So kaning priesthood nga kaning ilang nakita atong panahon no nga nagtindog pa ang templo is all temporary. Okay? Christ is the reality of all nga ilahang ginabuhat. Christ is the priest, no? Christ is the perfect sacrifice. Christ is the tabernacle, no? Iyang dwelling, siya gid no ang nagreflect sa ginatawag nga adtong Old Testament. Muna na akong gisgutan, nag-alagad sila, meaning referring atong mga pari no sa karaang tugon sa hulagway og anino sa langit nung dapit. So muna ang kinato masabtan sa karaang tugon. It's a copy and a shadow sa reality sa new covenant, no? The reality. Now, padayon kita. Sa Galatia 3:24, ang kasuguan may sama sa usa ka yaya. Sa may nayaya, di ba? Nga nagatiman kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo. Aron pinaagi sa pagtuo kaniya maka matarong kita. Okay. Salamat sa Ginoo no gitagaan update sa akong kinabuhi katuwa kabalo. Okay? Gitagaan mi sa Ginoo og kaduhang anak no Zandro Joe ang ngalan. Og salamat sa Ginoo for that blessing. Og naay mga higayon no nga karon panahon na wala mi kanang gitawag nga yaya gayod ni Zandro og naay panahon nga mulakaw mi no ni Vina nga og amo siyang ibilin sa akong ugangan nga of course babae di mo siya pwede nga katong ibilin sa katong lalaki lahi man tug ano nga nang interest sa kinabuhi. So ang katong lula no og siya gin atiman temporarily sa akong anak og after sa mong lakaw adunay ginatawag no nga siya magatiman og pag-abot namo automatic iyahang iuli kay katong iyang pagatiman temporary lamang. So mga kaigsunan, kani ding ginatawag nga klaro kayo no ang Old Testament is muna siya ang maghatag kanato o kanabitong kanang idea o pag-ila kinsa gayud si Jesus. They are all pointing to Christ. So I encourage you, whenever you read the Old Testament, makita nimo kung imo bitong magsulod kag kanang antipara no nga Christ is everywhere sa Old Testament, and it was always pointing to Christ. So muna siya ang purpose sa Old Testament, it's just a copy and a shadow sa New Testament. Now, karon padayon na nato. Okay. Mic check. Uy, mas nadag tingog ko. Okay. Padayon ta. So karon, unsa man day ang ikaduhang kaning itawag purpose? Ang daang kasabutan gisupak og nahimong depektibo. No, perfect ang laws sa Ginoo. Perfect ang Ginoo nga naghatag og mga balaod. It's a pure, no? Sweet, matod pa. And wala gayoy error sa kaning mga balaod nga gihatag sa Ginoo sa katawan sa Israel. Pero nahimo kini siyang depektibo kay ngano man ang mga recipient niini is depektibo man og kasing-kasing. Matod pa dari sa verse 7,
Kay kun kadtong unang kasabutan walay apan, wala untay kahigayunan alang sa ikaduha. Unsa man day apan sa unang kasabutan, unsa man day nakaapan ini kay sa Old Covenant. Matod pa sa verse 9, dili sama sa kasabutan nga akong gihimuuban sa ilang katigulangan ni adtong adlaw nga giguptan nako sila sa kamot aron pagpadala kanila gawa sa yuta sa Ehipto. Muni ang bikil. Kay wala sila nagmatinumanon sa akong kasabutan. Busa, wala ako manumbaling kanila. Remember, di ba? Covenant na ay kasabutan. Ang isa, wala mituman. Ang isa, wala ni fulfill sa iyahang saad. O kaning tungod niini ang silot sa Israel gihamtang sa Ginoo kanila. Nga naman kay dili sila faithful. Usa man gid ay bikil sa ilang kinabuhi. Nga perfect man ang balaod, perfect man ang lawgiver. Ang ilang bikil is heart. Nga naman, klaro kayo ang diagnosis sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Aduna pa lamang kung ta sila'y hunahuna. Nga sama niini sa pagkahadlok kanako, sa pagtuman sa tanan nakong mga sugo, aron nagmaayo ang ilang kahimtang o sa ilang mga anak hantod sa kahangturan. Dari nakita nato God, nga desires nga na sila'y heart to fear Him, a heart that obeys Him, that submits to Him. But nakita sa Ginoo nga ang problema gid ay ang kasing-kasing niining mga katawhan sa Ginoo. Sa Jeremiah 17:8-9, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang butang o galabian gayud kadautan kinsa makasabot nini. Ako ang Ginoo nagsusi sa unahuna o nagsula sa kasing-kasing, sa paghatag sa tanang tao, sumala sa mga paagi, sumala sa bunga, sa iyang mga buhat. So, naay mga tao, nga, nagingon nga, kaning preaching, nga kaning ginatawag nga doctrine, it's really kanang hard to swallow. And, nakagad sila sa unsay ginatawag nga personality, unsay ginatawag nga charisma, sa preacher. And muto ang ilahang look forward. Pero, di ba, the reality is, ngano di ay dili maminaw sa pagwali the pure word of God. Dili tungod kay ang preacher boring. Dili tungod kay ang preacher dili kayo mo perform, because ang bikil gidi ay is ang kasing-kasing sa tao. Okay? Ang kasing-kasing ba? Ang kasing-kasing gidi ay mao gi problema. O kana nga problema dili lang na karon nga panahon. Kung dili mo po ng problema sa una pa. Perfect kayo ang law. Ang lawgiver, perfect. Pero problema, ang kasing-kasing sa Israel, dautan, hilabihan ka, dautan mo na nga, kung imang basahon, ang Old Testament, from time to time, ang Israel, garibilde sa Ginoo, gahig ulo, wala gayoy pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo, o grabe ang pagdisiplina sa Ginoo silang kinabuhi, aron sila mubalik, pag mubalik, rebuilde na pod, and because their heart is evil. The heart is, klaro kayo, hilabihan. Grabe nga word. Dili lang dautan, but hilabihan ka dautan. Kung susihon sa Ginoo ang atong kinabuhi, sumala sa bunga sa atong mga buhat, kabalo kita nga ang iyan kitang silutan. Ang diagnosis sa Ginoo sa tuwa, sa kasing-kasing, sa katawhan, is hilabihan kadautan. Hilabihan kayo di sa kadautan. Noon mga tao
no nga maingon kung naay mga pagsulay sa kinabuhi, maingon sila, I don't deserve this. I don't deserve this. Di ko ang ayan ining mga kasakit. Dili ko ang ayan nga mahimong pobre. Dili ko ang ayan nga magsakit. Dili ko ang ayan ini. I don't deserve this. Mura kung naay mga butang, mga dautan nga nahitabo silang kinabuhi or mga dili kanang mga maayo. Ang ilang pagunahon, Lord, manong mag-withhold nimo ang mga maayong butang sa akong kinabuhi nung naman ni siya. I don't deserve this. Iksoon, sa pagsusi sa Ginoo, sa atong kasing-kasing, kung iyang susihon gayod ang imong kasing-kasing, ang akong kasing-kasing, kung iya gini siya, unsa man gyud diagnosis? Evil, and therefore, ang angayan sa matag-usa is judgment and condemnation. Mo gyud na siya ang deserving kanatong tanan. Dili obligado ang Ginoo, no, to show His kindness, His mercy to us because all of us are all sinners. Kita nagsupak sa balaod sa Ginoo and therefore ang iyantang silutan because our hearts are evil. And therefore hinaot nga kaning complaining and all those things that we do, no? Mawala na nasa sa tungunahuna, isip mga Kristohanon. Because every good thing that you deserve, that you experience, good thing that you experience is an act of grace and mercy sa Ginoo. Mo gina siya. Ibutang gina si mungunahuna sa kanunay, gaginhawa ko, tungod ra gyud ni sa grasya o kaluoy sa Ginoo. Nakakaon ko karong buntag, grasya na sa Ginoo. Nagpitik ang akong kasing-kasing grasya o kaluoy sa Ginoo. Nako karon gaginhawa, grasya o kaluoy sa Ginoo. Makasakay ko sa jeep kay napakoy kusog pa ako ang tuhod, grasya o kaluoy sa Ginoo. Everything is all the grace or by the product of the grace of God sa imong kinabuhi. And you don't deserve it. Because what we deserve is judgment and punishment because our hearts are evil. I hope our hearts will be changed. O muni siya ang diagnosis sa Ginoo, sa kasing-kasing sa Israel, nganong ang Old Covenant, kinahanglan kayo o New Covenant kay muni siya ang problema, ang kasing-kasing. Okay? Busa, sa Deuteronomy 30 verse 6, ang Ginoong inyong Diyos magbago sa inyong kasing-kasing. Okay, ang problema, kasing-kasing. Perfect ang lawgiver, perfect ang law. Kasing-kasing, tiga, rebellious. Anang Ginoo? Okay, tambalan ako ni. O dili lang tambalan, ilisan gid nako. Ilisan nako ang kasing-kasing ni mga katawhan. Kay muni siya ang problema. Mo gini siya ang pinaka-core sa problem, no? The real problem is the kanang problem of the heart. Okay? And God decided, I will change their hearts. O ang kasing-kasing akong iilis sila ha, or hindi ba, akong baguhon nila kasing-kasing sa inyong katawan, aron inyong higugmaon ang Ginoo, nga inyong Dios, sa tibuok ninyong kasing-kasing, o sa tibuok ninyong kalag, aron, unsama, mabuhi kamo. So therefore, unless God changed the heart of a person, he cannot love God. He cannot obey God. Dili po siya mabuhi. Kaya ang kasing-kasing sa tao, tungod sa sala, tungod sa evil, ang iyang gusto buhaton, kadto kayong ampay niya. Unsa may ampay? Sala. Unsa may ampay? Pagbuhat og dautan. Muna itong ganahan, muna gin ang pinaka-lamian, perminti. Because the heart is not changed. Therefore, kaninga heart, the new covenant is made to purchase this kind of heart. Kitang tanan, ang tanang tao sa kalibutan needs a heart transplant. Transplant gini siya. Okay? Sa verse 8, apan kay nakita man sa Dios nga sila may apan. O say apan nila, ang ilang kasing-kasing dautan, puno sa kangit-ngit, puno sa
mga butang nga kalibutanon. Ingon ang Ginoo, maabot ang adlaw through prophet Jeremiah. Nangingon ang Ginoo nga himuon nako ang usa ka bag-ong kasabutan. Apan uban sa panimalay ni Israel o sa panimalay ni Juda. Okay, heart is the problem, so naay solusyon ang Ginoo. It needs a new covenant. And therefore, nanata karon sa new covenant. Unsay nakatsada aning new covenant? What's good? What's amazing in this new covenant? Ang uban maingon sila, okay, nga kani no, ang kinahanglan nato sabton nga sa new covenant. Aduna kitay maayong tigpataliwala. Apan karon si Kristo nakaangkon og usa ka pagpangalagad nga labaw kamaayo kaysa daan. So sa maning daan diri is the old covenant. Okay? Sama nga ang kasabutan iyang pataliwadan labaw nga maayo. So Christ is the mediator of the new covenant. Now sa man gihimo? The mediator means one who stands in between God nasa sa tunga and man. So Christ no is the mediator. Unsa man gibuhat ni Jesus aron kaning new covenant mahimong tinuod sa katawhan sa Ginoo. Di ba? Sa Lucas 22 verse 20, muna itong i-celebrate karon kanang communion. Inotanta sa inyo pag-take sa communion karong mutaga, mausab na itong una-una, mas ma-appreciate ni mo. Yes, Lord, salamat ikayo yung I am in the new covenant. O sama sa pagi, Christ is here sa iyang mga disciples no, nag-communion sila. Human sa panihapon, gikuha, ang kupa gikuha niya nga nag-ingon. Kining kupa, nga giula alang kaninyo, mao ang bag-ong kasabutan diha sa akong dugo. Remember, di ba sa Old Testament, remember, nga aron ang kasabutan, ang mga benefits, aning kasabutan, mahitabo, o kaning gahimo sa kasabutan, mukumit siya to fulfill the promises, naagayoy dugo nga moawas. O naay mananap nga pagapikason. Okay? Naidua ka kada bitong kamaturan ni ana no significance. Una-una kaning mananap nga gipikas wala sa two sides of the coin na siya. Una-una is this. Katong dili mo buhat sa saad sa kasabutan, mahimo siyang ikat. Okay? It means na ay severe nga punishment siya ha. And kanipod ang nagbuhat sa saad, mukumit siya kay kung dili po niya ni ma-fulfill ang kaning yang saad, may he be cut to pieces or kaning cut in two. Okay? So, kinahanglan sabto nato no nga the blood is the ratification and authentication of the covenant. Muni karon nang nahitabo. Okay, si Kristo, no, ang dugo ni Jesus nagpasiugda og nagkumpirma sa hingpit nga katumanan sa bag-ong kasabutan. Unsa man? Nagarantiya nga ang tanan nga mga saad langkob nini matuman gayud sa piniling katawhan sa Dios, meaning kani gi-purchase sa dugo ni Jesus nga ang tanang saad, ang mga maayong butang na involved sa new covenant will be realized sa kinabuhi sa katawhan sa Ginoo. Okay. Tanan ba nakabaksin na? Ha? Amen ba dia? Katong wala, welcome gyapon. Wala man welcome gyapon ka, ay kabala ka. Okay, di ba? Pandemya. Remember na to, di ba? Isgot, pandemya, grabe. Tanan, nangalisang tungon ining pandemya. And then, di ba? Nakita na to nga we're hoping nga ambot ang vaccine. Nga nagiunta maka-invento nining vaccine sa mga banggitang nasod la, lumbaay sila paghimog vaccine. US, China, ang sabat, Germany, hala. Lahi-lahi tag mga brand sa vaccine. Okay, tambal sa vaccine.
Na lang gisaran ta nga naay moabot nga vaccine. Yes. Og aron na siya ma-realize nga ang vaccine ma-injekan ta. Kinahanglan naay ginatawag nga muasya na. Okay? The government now is the one who receives the vaccine, purchase the vaccine aron ang vaccine ma-injekan ka og matambalan ang kaning ginatawag nga sa maning anti-COVID o guban pa nga mga di ba para mawala ang mga kabalaka o ganing mga kahadlok, di ba aning virus. Naat kay kumpiyansa karon makasulod na ka sa mall, makasulod na ka sa restaurant, makakaon na ka sa paborito yung pagkaon yung mga 12 years old, 7 nga mga kabataan, apil po sila, yes, murag padulong ngayon na ta sa normal. But, kinsa man ang nag-purchase sa vaccine, aron na siya, nasi mo. Nadawat ni mo na nga libre, pero naay ni palit ang gobyerno. Ang anong ako man ang gisulti? This because when the blood of Christ spilled, the promises of the new covenant nga gisaad sa Ginoo, gipalit ni Jesus. And then, the Holy Spirit now will implement sa imong kinabuhi. And that's why, we have that confidence. That's why, natay kalinaw, natay peace with God, because the blood of Christ has purchased the promises of the new covenant. Unya, taon-taon, hisgutan nato ni unsay din gipalit nga mas nindot maday ni siya sa uban pang mga maayong butang nga atong nadawat. Guarantees na siya, no? Garantiya. 100% matuman siya sa kinabuhi sa katong mga piniling katawhan sa Dios. Okay, unsa man ay nakamaayo sa ginatawag nga New Covenant is adunay mga maayong saad. Unsa man ay mga saad in New Covenant? Excited na kay ko ba? Paibawara ko kumi. Okay, ato nang isgutan. Basig lagunaw na ka nga. Okay ba? Unsa man gyud ang saad? Unsa may nindot aning New Covenant mo ba ni? Hala. Yes. Health. Gipalit ni Jesus ang ako ang health nga mahimo na kong healthy kanunay. Hindi na ako magsakit. Hala, gipalit ni Jesus ang kanang mga bahandi, materially. So madato na ko. Mo ba ning naa sa New Covenant? Love. Uy, lifetime partner na ko. Basig usap po to siya. Nga gi-purchase ni Jesus para na ko, para complete na ko. Kay kulang pa ko karon, I mean complete. Pag nanako siya, makita na nako siya, I'm complete. Sad ko, gipalit ni Jesus ang akong happiness para dili na ko maboard nining kinabuya. Mag-enjoy na ko nining kinabuya. Mo ba ni? Ang hinungdan nga nung giula ni Jesus ang iyang dugo for you to have a good health always. Aron ka madato materially. Aron di ka, di ba, aron nakay love life nimo permanente puno 100%. Og di na ka masad. Sad to say, muni ang ginabaligya sa kasagaran mga preachers karon. Christ died aron ka may good health. Christ died aron ka madato. Christ died aron mapuno imong love life. And kita pod, so, di ba makadungog ka katong wapotay alamag. Yes, I claim it, I name it. Madato ko, 1 million. Good health, cancer, mawala ka cancer. Hubak, pahawa, hubak. Love life, hatag din ta para mura bitaw, kinabitaw para muabot ang love life. Kung nakay gusto sa mong kinabit, hatag. Kaya gipalit na. Mo ba ni ang gi-purchase ni Jesus sa New Covenant? Isuon, mabaw ra kay ni, layo ra kay ni tinuod. Isgutan na to karon ang usa gipalit ni Jesus. Una-una sa tanan, ang bagong kasabutan, gisaad sa bagong kasing-kasing nga hihugma sa pulong sa Dios. Muni ang gipalit ni Jesus Christ, the new heart. Ang bagong kasing-kasing. Di ba? Gipalit, gi-redeem, iyang gi-purchase iyang dugo aron ka makabaton niini nga kasing-kasing. Ingon sa verse 10, kay mo kini ang kasabutan nga akong himon
uban sa balay ni Israel, human niadtong adlaw nagingon ang Ginoo, ibutang nako ang akong mga balaod sulod sa inyong salabutan. Isulat nako kini diha sa inyong kasing-kasing ug ako mahimo nga ilang Dios o sila mahimo nga akong katawan. A heart that loves the Word of God. Muna ang kasing-kasing that Christ has purchased. Nga katong saad sa New Covenant, may tabo sa tuong kinabuhi. Sa Ezekiel chapter 36 verse 26, hatagan ko kamo sa kabag-ong kasing-kasing o gibutang nako sa sulod ninyo sa kabagong espiritu, kuwaon nako. Sa mga kasing-kasing nga kuwaon, kani kasing-kasing nga bato, kasing-kasing nga puno sa unbelief, kasing-kasing nga ganahan sa pagpakasala, kani kasing-kasing nga muribilde, kani kasing-kasing nga walay pagtuo, kasing-kasing nga batong ang walay pagbati sa Ginoo. Kay muni ang problema, so gilangkat sa Ginoo. O kung sayang gibutang, bagong nga kasing-kasing. Unsa man ni? Ibutang nako ang akong espiritu sulod kaninyo. Palakton ko kamo diha sa akong mga lagda o kamo magbantay sa akong mga tulumanon o magtuman ini. This is a new heart. This is regeneration. Remember, we are dead in our trespasses and sin. In order for us to believe, in order for us to experience the benefits of the new covenant, we must have faith. And aron na siya may tabo igsoon, our hearts must be changed. Kinanglan usabon, o kisa may nag-usab, ang balaang espiritu. Ang balaang espiritu maghatag o bagong kasing-kasing inubanan sa gibagong kabubuton. Mga pagbati, mga tinguwa sa mga pinili o magahum kanila sa paglakaw uyon sa makalipay sa Ginoo. A heart that loves the Word of God. Karon, ang menu gi-change. We are preaching the pure Word of God. How are you? Kumusta naman ka? How are you? What's your response? Do you appreciate? Do you love the Word of God? Do you really treasure? Kung mabasa ka, di ba? The promises, do you feel it? Or lahi ang imong interest? Katong mga sugar-coated. Dapat the heart that is transformed by God, longs to know God, and through His Word, will, give importance sa pulong sa Ginoo. Above all, the Word of God is the bread of His soul. So this is the kind of heart that Christ has purchased for us. That's why we gathered here. We gathered, remember, bahala kung sa panadya nga mga, di ba, nga mga butang na hitabo, but we take heed. We give importance sa word sa Ginoo because our heart has been transformed. Na ba kay nani nga delight sa word before? Sultihan ka, mo ba ni imong ganahan? Kung wala pa gi-transform sa Ginoo, ang imong kasing-kasing mo ba gini imong ganahan? O nakadadto sa asang dapita? Di ba? Pait ang ato ang kanang taste sa word ni Lord kung wala pa gi-transform ang atong kasing-kasing. But now, di ba? We appreciate. Lord, thank you. Tining yung promise, when you read God's word, Lord, salamat. You comfort me sa imong word. Why? Because your heart is changed. I hope, by the grace of God, you have this heart. Sunod. Unsa man day ang timailhan sa tao nga under na sa New Covenant. Unsa may ang mga kanibitang manifestation sa iyang kinabuhi nga nanay-nani nga kasing-kasing. Muni ang ebidensya, no? Ang grasya sa Dios, the grace of God, gipadayag alang sa kaluwasan sa tanang tao. Unsa man ang makita, nagtudlo ka nato sa pagbiya, sa pagkadili Diyos nun, sa mga pangibog nga kalibutanon o sa mga pagkinabuhi nga pabunganon sa kagalingon. Matarong og Diyos nun niining panahon na. Sumuday ni. Muday ni ang kasing-kasing nga gibago na sa Ginoo. Muday ni ang gipalit ni Jesus Christ
dito sa cross. A new heart. Na magayo ba na yun, under grace naman kita, under grace. So, doesn't matter unsa akong buhaton, it doesn't matter unsay, di ba? Grasya man gyud sa Ginoo para mangyapon. Kung muna ang imong nahuna nga naka sa new covenant under grace na ka o nya kay kanang under grace naman ka murag wala na magbuot sa imong kinabuhi, murag ikaw na ang bahala gyapon sa kinabuhi, so you are deceiving yourself. Nailad ka sa malimbungon nga kasing-kasing. Because a person that's been transformed by God, ang iyang heart na change, mo gini ang mag-manifest. A transformed life. Transformed life. Examine your life right now, kung naana ba ka sa new covenant, or maybe you're just, di ba, kanang ginatawag nga, fooling yourselves, but the reality, you're not. Why? Because the manifestations are not there. The fruit of the Holy Spirit are not there, meaning your heart is not transformed yet. You pray, Lord, kay ko nga kasing-kasing, Lord. Because it's all the grace of God. Sunod, saad sa bagong kasing-kasing nga nahigugma sa Dios, of course. Muni ingon sa pulong sa Ginoo sa verse 11, ang matag usa kanila dili na magtulo pa sa iyang isikataw, nga matag usap pa sa iyang igsuon magingon ilha ang Ginoo kay nga naman ang tanan nakaila na man unya kanako sukad sa labing gamay kanila hangtod sa labing dako, meaning we know God not just intellectually, not just unsa man kanang sa kanang pangunahuna, but really we know Him personally. That's why in the new covenant, sa new covenant lang yung ka makakita nga gi-address sa mga Christians, Abba Father. Christ told us to pray, Our Father. And that is an intimate relationship. Muna ang i-purchase ni Jesus that we are now being adopted by God and we have a kanang privilege to call God our Father. Makaila juga sa Ginoo. Makaila because God puts a new heart that beats for Him, that loves Him. Yes, nagapoy war, nagapoy struggle sa sin, but mo dominate gayud ang atong gugma sa Ginoo. That's why we repent. That's why we confess our sin. Why? Because you know God, that God is merciful. And when you sin, you know that you're hurting your Father's feelings. That's why dili ka gusto nga ang inyong relationship adunay gap. Or you confess your sins and God the Father will forgive you. Kausa man anay tabo. Have you ever wondered nga nung naana siya nga feeling? Nung naana siya nga pagbati? Because your heart has been transformed. Nakaila mo ni siya, the new heart. And lastly, saad sa hinlo nga kasing-kasing atubangan sa Ginoo. Muni sa verse 12, ako maluluyon sa ilang kalapasan ug ang ilang kasalanan dili ko na hinumduman. So layo ra kay tong, di ba katong gimension og gayna katong mga temporary things. Those are actually wala gayoy ikatandi sa unsay gipalit ni Jesus. A heart that is clean, conscience before God. You can stand in the presence of God clean, accepted. Your sins are forgiven. Your sins are erased. Wala na ang lama sa imong kinabuhi nga naman. Gipapas nas Ginoo. And this is actually the greatest blessing, no katong tanan nga gimension saad that you ever receive in life. Ang bagong kasabutan, ang Dios naggarantiya sa kapasayloan sa garantiya sa kapasayloan, hingpit nga pagkamatarong sa tanan nga mosalig kang Hesus og maghinulsol sa ilang sala. Igsoon Romans 3:21-22. Karon ang pagkamatarong sa Dios gipadayag dili pinaagi sa balaod, meaning dili na dili pinaagi sa balaod o gipamatuan kini sa balaod sa mga propeta nga saman the forgiveness, justification pinaagi sa pagtuo kang Hesus. You want to experience the promises of the new covenant?
believe in the Lord Jesus. Trust Him alone for your salvation. Repent from your sin and you will experience all this blessing that Christ has prepared. This blessing of a new heart. No? And remember, we are able to believe in Christ. We are able to submit to Christ first and foremost because God has given us a new heart. And if you are in the new covenant right now, praise be to God. Because our salvation is secure. We have peace with God. You can come to the presence of God anytime. You can talk to your Father anytime. You can unload kung sa man ang naasi mo mga kabugaton because you are welcome now. You are welcome. Because you are His child. You are forgiven. God is your Father. Hebrews 13, muna siya. Ang iyang pag-isgot sa bagong kasabutan kiisip niya, ang una ingon nga karaan na. Ug bisan unsa nga karaan, ug tigulang na mahapit na ang mahana. So isip pagtapos, no, the big idea, ang bagong kasabutan sa sakripisyo ni Jesus, nakadawat kita o kapasayloan. Amen. Erase ng sala. You are now justified in the eyes of God. You are clothed in righteousness. Bagong kasing-kasing nga doon nagkugma sa Dios o sa iyahang pulong. All glory and honor belongs to God. Let us pray. Salamat, Ginoo, nining new covenant that you have purchased for us through the Lord Jesus Christ. And we are able to enjoy all these blessings of the new covenant because of Christ. And Lord, we thank you so much for this amazing grace. We're not worthy because we deserve judgment. We deserve your wrath. But instead, you showed us mercy and grace. You point us to Christ. And we love you, Lord. In Jesus' name, amen.